kaupan mo ron ang ikong pizza sa RMN, diwisipig sa IFM, kami paingon mi sa Medellin alang sa pagpahimuon nga team building. So, mani atong kauban ron guys, no? So, nagsakay ron og series bus. Yeah, mani ato ang broadcast center. Ang suod, no? So, ato na ta guys, no? So, ato ta sa Medellin. Kagamhanan sa taban sa Mandawi ang nga ma-regulate ang dispensing, selling o reselling sa tambal sa mga sari-sari store o sa kaordinansahon ang ilusod ni Konsehal Risa Soon Ruiz o Joel Seno. Good morning. Morning guys. Morning sa tuang mga followers sa tuang page. Morning. Morning. We are on our way. We're on our way to Medellin for team building. yeah. Team building English. Okay. Bye guys. May ito'y comforting isuka, pinalangga sa akong asawa. Many hours later. So guys, di meron sa Medellin guys, no, kauban ron ang ligong pirsa sa RMN di ba Visibo o sa IFM alang sa team building. So kauban to nagkakita diri guys, no. So naguna lang atong mga kauban guys. Igsabok-sabok guys. Carol. Yeah. Sa pani naghanap kita ri guys, no. Sa sod. So mo ni itong sihan guys, no. Ang Nico Hans and Bahay Puti, Dilaw. Okay, dara. Ito mga kabanan sa RMN HP. Dara. Si Mama Ida. Paul Lauro. So, wani porma din sa mong anian guys, no? Ani man mag team building. Si Aldwin na itaon guys. Aldwin. Hi sa toong mga viewers, no? Uy, si Guliat eh. Ay, wait, ginihan ka Guliat? Ginihan ka? Oh, mga alas 9 ko, Kuya Ricky. Okay. Ano sila to guys, no? Kasi sakto, Kuya Ricky, alas 9, untop alas 9. Alas 9 lang untop. Untop alas 9, untop. Parihar pati rin. So, abi naman si So guys, nisuroy ta guys, no, galaglaag ta guys. Ato nakita si Guliat guys, galagago. Ay Guliat. Ay, Oh, galaglaag niya. ikaw mo lagi na. Kung kita uri Guliat, unsa ka? Kinsa man mga kauban nimo? Si Ariel, kuan sila og laglaag ta sa tawana. Iya sawa? Iya sawa rin. Lagi ka. Iya. Iya guys, swerte ka guys do nga para paglaglag. Ato makita rin si Madi. Madi. Hoy Madi, kumusta? Madi. Ay, guys, personal kita tulog kita si Madi. Hey Madi, kumusta ka Madi? Kamusta ba mong tanan din ha? Berarti grupo-grupo na ha. O yan sa number 2. Number 2. Gamay ra to eh. Usa mo grupo eh. Number 2 ta. Okay, sige. Okay na. Tuwa ada manimpyo ta. So manimpyo meron guys, no? Uy, ay sinanay ang si Ate Pres. Wala ni sila judges. Judges na mo na. Ari mo din sa sunod. English kayo? Usa ka number, Clint? Okay. Number 2.
to. Ay, ay, ay! Una pa mag-start officially sa atong total clean up. Okay, sige? Doon sa masipag papa si Attorney Rufio Bani. Okay! Uy, nabindong tayo sa attorneys group 1. Okay, sige attorney. Okay, maayong hapon na itong tanan. Ginini ang nga. Pagkabot. Lo, nindot na nay. So, kabaho ta, clean up ta, pero enjoy ta. Okay. Pagsugod pa lang so enjoy ko. Pero tayo naghana mga talented gayos, DYHP o IFM. Yeah, di mo apil! Yay! Wala kami si Deken Galinia, nahuna mi nga. Unya na tabukan tato ilugar doon ko Galinia. Ato yung nandikin nga day, mga tatalay sa nga. Unahon ko na mga senior niya, taon. Bitaw. Manabaho tanay, manabaho tanay. Unya, unahon ko sila. Bitaw. So enjoy lang ta, nila to activity karon while nag-clean up ta, enjoy sad. Unya, kini kabahin ni sa atong 70th anniversary, of course, no, sa RMN. Dito sa Cagayan karon, gibitar ang mga managers sa Mindanao. Hindot kay lang kwan ron dito, sitwasyon. Tanan mga station managers sa Mindanao, gibitar. Tanan yung mga patrol nila ko dito. Show of power karon dito sa Cagayan. Tanan yung mga patrol gikas Jinsan, gikas Butuan, gikas Davao, hindot ka sa Tanaon. Grabe dito sa Mindanao karon ang show of power sa RMN. Kita niya ta karon sa Cebu, nata sa Visayas. Ang atong contribution nga padayon na ta. Ato ipakita ang atong public service, no, nga ni exista dili lang sa balita, dili lang sa komentaryo, dili lang sa drama, dili lang sa lingaw-lingaw, kundi sa public service. So karon atong buhaton, kina atong coastal clean up unya, enjoy sa ta. Okay. Ingon nga trabaho ta, clean up ta pero enjoy ni kahuman. Salamat, mayong hapon, happy anniversary. Okay. Okay, sige, masama na ta sa Pempang Panlibyo. Dito na pizza right down aside ang group 1. May gusto ka mo niya group 3 aripod sa left side. Yeah, guys. Oh, kuha ni siya guys to, murag diya meron sa Midili, naglimpyo sa dagat ya. Kuha guys, murag swerte kayo gakaoba di apis tilong palimpyo. Tilma, ngano abot pa ka diri? Madi. Anong sige mo panglimpyo din ha? Ay lang kasuko. Ano ninyo nga dili mo si pataglabay sa basura? Ay lang kasuko. Madi, nga mo alam diri limpyo be. Siguro na mo rito mo basura. Di nga mo alam ko naglimpyo me diri ya di man among sagbot yun. Mo adire kay Ano mo ka maumuto mas balaod? ay lang kasuko madi. Ay kasuko. Hi guys. So guys, di ata imutaron sa Midili no. Sa among himo nga 70th anniversary sa RMN. So patindutan ni guys no. Tama. Yung makita guys nga limpyo kay dagat no. Nga tubag kaubanan. Ay aligo itaw. Tingaw guys pagligo sa dagat guys. Nakita manang tagniyo guys. Okay kita guys no. Pwede ta makikuban yo. Okay. Kung yung ano ni pangaon, abin mo nabuang kay ano. Pangaon na niya, ang iyang kanang mga iring. Maano hapit mabatong siyang paa dayon ay yung ingro yang kamuko. Uno na mo kon. Puro sa tabang mo daro na. Ako kapoy ko diri mapugani ko kaon. Iya kasuk anang iro. Ito mataw na buang ang Igsoon. buang oh. Nagyaw-yaw. Oh. Wala mo buhat. Ka luto mo kaon lang ba. Ito pagkamatay na ang katong yung iro dito ito pinakatubuhan nga iro dito rin naglubog sa lungon doon kagabi di mulakaw katong magatmay dito kalikaw sa gawas pag lubong na paggawa sa chapel sa Burlon mapadong sa Lunsod ang katong mga iro sige ito anang kanang Burlon dito bagyo nga tarong ay maagi pag-agi na katong mga iro daghangkag may kauban ito nako nagsunod sa Burlon simot sa iyo sunod ito abot sa unakan. Si Manay Victor to. Oh, pag-ano siyang purlon. Gato sa Manay Victor. Sabi niya nagdrama ka dito. Yan, apil mo to siya sa panapanagatan ba. Naong siya, pag sikin, takadumpa ko na ilang sa umang mari. Kaya dito, mungutan na itong mga babae, sila itong mga babae itong. Pero sila ba ito? Jennifer. Kanya, Manay. O sabi niyo ba, kaabot ka na? Oo, taas naman kayo mong utong dito. Kanya, way iho sa. Naay iho, yung gano'n kung wala iho. Kanya, wa dili mamaag wa ka mo to iyo sa anong dili mamaag maak magali si pero iho na
laglom sa itumadyo. Ya. Kabang sa butanding, butanding. Tagak man ang kuan sa Koreana ba? Saan sinatagak niya di. Sound sa kumanoy. Yan ang Koreana. Dim to kumawag sa English sa kumanoy. Salay hindi nan. Salay hindi. Ikaw kuno lalom kay kanang utong. Langoy, oo. Tiguang na mga sa. Ingna na siya. Aray ning duwag braso boss. Grabe yata sa utungin. Sa magalang kalwa ko may ubos ito sa loob Dada Francis. Wala ko mahimo sa pati mao ko nito trabaho. Pero mao lagi na usay mga iho ni mo tanaw mo iho ko niya. Usay mahalo iho pero nagtuo mag-iho wala ba ko iho. Nyabang katong imong sa buwang pagkamatay. So guys, nani guys to tapos may video magtapos. Sugutan ko ato. O pero katong sinodyo na tabo kanang tulo ka ero nagyayong ubukton sa tao. Tinuod ka na tabo. Karon sa next nga barangay sa mo barangay Luka. Kaya na ilang kapitan nga turuyan ninyo tanang mga balay. Sila Bambina, guys. Kaya ditong tanang mga balay kinsay wala sa ilaw wa mauli. Kay uno sila kinsa tong bukton pero bukton og buwang yayong sa tulo ka ero. Karon nakita man nila tong balay dito ni Manoy Pasing, pangalan Pasing. Init pang yang kanon pero wala siya diab sa usag tawag wala gyud. Dibutong ipangita. Dito tao naligid sa bakilid, siya dito tagaya itong buktong di ay. So dito namatay naligid, agi atake siguro. Init pa yung kardiro. Simuto nga, kuhaan sa mga bargaytanog, kuha itong kuhaan, patay ang lawas ni Noy Pasing. Pero, ang katong iro ang tulong ko buok, wala na ikita. Kasi nakilig ka sa kong iro. Buti mo sila nga, iro kuno sa roki. Sige mo rag nagpaybaw to nga naay tao dito Oo. nga iato nga Oo, hitabo. sila kong iro itong tulong ka iro. Yung wala sa dikita, sa dato kung nabihan ang buktong sa tao, wala sa nilakaan na iko naman lang giyayungan. Nagipakita lagi kung tahay. Oo. Murag ano ba naisugod. Oo, dito Naay dito tao naligid dito. ako bakilid sino kasi nga yata. Thank you and good morning. So mao ni ang dagat diri sa Medellin guys no. Among giari karon. So ang atbang makita doon ang isla diha. Kung may bagus pangalan ng isla diha. So tumakabanan Isa dito. nag-DJ ana ko burot. Maway ng ban. Kami sa tulo palagsa. Ano siya? Istorya. So mao ni mag-istihan guys no. Ang Nico Johansson. So mulit na guys no. Mga kabanan na kaya na. So ang uban narili sa service sa patrol niya tadi sa series. Ulita. Oh, keep your watch. Ulita. Ulita ha. Ulita guys. Kuman naman ito kalihukan. Okay. Pwede na.